Ikaw, nag-usap po ka dire? Oh, lako-lako lah. Ha? Kaya maka-check na ko ani. Kay? Dagang chik sir nga gi. Dayon? Dire sa kuwato bang? Daga ko talaga ni Norong Marcos. Dagang dalaga? Marcos sa tubig sa Guangda, Chikugay. Sara. Ha? Tanawa daw sa oras. Ah, may wasala na. Tanawa diha. Oh, tanawa. Alas 3:12, wala man kayo rin. Ha? Wala di ka rin. Kato na yung relo mo day. Wala. Ha? Wala na. Anong giguba man? Ya, mamisita mga kang Marikar naman dito. Dili ka ganan ni Marikar. Guwapa atong Marikar. Tawag ka gani na. Marikar. Okay. Asa man? Yan naman. Masuk ko. Text mate. Hala! Nabuhay naman ka, oy! Bilay na di po karon? Ha? Bilay na di po karon? 13. Pakay mo ka, oy. Busy di mo karon. Pila mo edad? Secret! Ah, secret mo edad ron. Ako midad, itaw no? Ah, 15 ako midad, 15 pa. 15. Oh. Ah, magulang ka na ako. 13 pa mo ko. 15 lang. Ay, dili! Ako midad, uno pa ko, uno. Ah, bantog ra nga lugos wa pa kay kulang pa kang ipon. No. Wa pa na kumpleto. Oo. Joke na po. Ako midad, 21. Ana magulang kay kanako. Ngona. Tinawad na, dili. Tinuod lagi. Oh, very good ka. Dayon, Ang midad na akong crush, crush si Anthony ato ni. Diary. Dere. Yes. Dili din, na may mga chicks dire. Kita? Na may mga chicks si Oh, nakagay-chick pero na dito Marikar na si Iska dito. Na po Iska dito ngalan. kita. Iska. Tawag ka gani. Ina Iska. Ah. Kita ba, Jessica? Iska ko na dito ngalan Iska. Ah, kawaban mo na ni Tipilit, Jessica. Ha? Kawaban ni Tipilit, Jessica. Iska. Chichika. Jessica, kawaban ni Tipilit. Ah. Oh, banana score.